Sige. Nakay. Dako baksan guys. Nakakaunag manok. Asa ka ang kuan ani ulo. Uy. Kulingay. Ano nagpabitay na tay. Ha? Nagpabitay na dire ay. Hello. Baksan daw kayo. Oh, ana tagak na. Tagak na. Pila na ka minuto ni. Baksan daw kayo. Sok sa itlog ay. Ambot na gyud itlog. Mga ano yan nakuha ba? Ikakuha na ni siya nga baksan dire. Ikawalo na ni nga baksan. Nga nakuha. Libitik na yung ikog. Ano tayo mong konter? Sipaw. Iki, nahinay na siya kanaog. Okay. Nahinay na siya kanaog. Hatok bay. Iwagi ka Luther. Doon Luther, ikan Luther. Uy. Okay, taas kayo Okay, dako Ginoo. Aman tong imong kuanter, hinahinay kabit. Natero, sasama ka natin tayo. Katong kuan ulo mo kuan na. Dapit. Wala ko nag-alalay ba? Duhag kayo. Ubos agi. Isa ba pa isulat sa ako dito? Dad una to. Kisa mo luto dito dong. Tawag dito man. Buntag na si tuto to ipaluto ani. Baho na buntag dito. Dili ay. Pila ka metros? Sangit ko kayo, sangit na. Tingis tayo. Agtang hantil gini kaya. Okay. Kuan ang ikog dong. Paningot pa ganit, dagdagan pa ganito. Pila ka minuto na rin dong. Sige, ikog kuan na. Lurus na natin. Woo! Pagkadakos baksan. Bilin akong sila sa bayabas ay. Bumubunog ko eh. Pila ni kami tutor. Kaya to. Taas kayong baksan guys. Ang manok, tong manok yang kuha tara Na tayo makita niya ang lay imong konti. Tiyosan ang manok diri. Ihawon na imong manok. Tayo makita ang Pila na ka minuto? 3 minutes. Okay, ato ni i-reels. Pabuksa ako kanang kuan. Nakay sa ako dito. Bustag no? Agtang siya, agtang. Ang kanding ba lagi pa ako lagi. Kay, ko. Nagikan dugal tayo sa kuan. Tapos ubos na. Bayabas ay kanang kawayan. Natugaw na mong ni. Duha na ni sila natugaw, ang diha sa babaw ug ang diri sa sige ko sa hydro. Mga nakat sila. Oo. Sige,